Kini nga panghitabo mga ka-Facebook nahitabo niya siya adtong July 6. Bali birthday sa ko ang asawa o bisan wala mi insakto or bungga nga gasto mga ka-Facebook sa laktod nga pagkasulti kinakaundang mo ko sa trabaho kabalik magpuyo do sa bukid wala gyud kining kwarta nga para igasto og dako bungga nga gasto. Mao na nga nakadesisyon na nga akong asawa, apil ko nga muanhi dinhi sa submarine kung wala kong nasayod. Kung gikan sa San Antonio, unahan ni siya sa Lagundang. Naa ni siya tulay, paingon ni siya sa kining Green Mountain, palapos dito sa Kabaksanan, pwede pod palapos dito sa Kiwalan. So tan-awan ninyo mga ka-Facebook kung unsa siya kanindot. Dili kaayo siya luag, pero maliguan si mga ka-Facebook. Dili po ni siya ingon nga unsafe sa mga bata tungod kay safety sa mga ka-Facebook kay dili kaayo siya lalom. Dali ra pud nimo maluwas ang bata, example maapiki. Pero sa tinuod lang mga ka-Facebook dili gini siya ingon nga kuyaw kay na kita ginako nga nindot siya plastar. Pero ang mas malingaw din ni mga ka-Facebook ang mga bata ra gyud tungod kay mabaw ra man gud ni siya. Ang ubos pud ani naapoy daghan liguanan.